Hi everyone! Welcome back sa tuang channel, Math and Chill. Today, we will discuss about least common multiple or LCM. So, unsa man ang LCM? Let's understand these terms one by one. So, let's say least, unsa may pasabutan na pinakagamay. Common. So, since common, ubot pasabot ana nag-involve siya og more than one nga number. And multiple. Something multiple. In other words, ang multiple number of folds. Number of folds siya, or ikapila-kapilo. O sa Bisaya pa, ikapila-kapilo, or number of folds. For example, pangitaw na to ang LCM sa 2 and 3. So, ang multiple sa 2, any number can have an infinite numbers of multiples, right? So, 2, multiple ani, pasabot ani ang number folds. Pwede natin siya 2, 4, 6, 8, 10, and so on. Ang 3 is 3, 6, 9, 12, 15, and so on. Any kanang. So karon atong gipangita ang LCM. Again, ang LCM ang pinakagamay na multiple na common sa duha ka numbers. Unsa man ang multiple na common sa 2 and 3 na pinakagamay. So kung tan-aw na to ni ang number in series, ang atong nakita nga pinakagamay na common is kining 6. Wala na nato gipadayon, no? Ang kaning dire 10 and 15, wala na nato gipadayon kay nakita nato ang pinakagamay nga common sa duha ka number, which is 6. Therefore, ang iyang LCM ani is 6. LCM is 6. Na lang. Now, I'd like to emphasize na kining nga process, kining magbuhat ka og number series, recommended ni siya kung gagmay lang ang number. Kaya mas dali lang man siya magkuan kung gagmay lang ang number. However, kung tagaan ka og ganang mga numbers na like mga dinagko na numbers and daghan na siya nga kuan like 10, 12, 18, mga inana. So, kung inani na siya kadagkong number, mas dili siya mas malisdan ka kung inani ang imong gamiton na strategy. So karon mag-introduce ko sa inyo og lain na way nga gamiton nato sa pagkuha sa LCM. For example, kuha na tong LCM ani nga mas dali ug mas sayon. So inani ni siya. So muna ang process sa pangita sa least common multiple sa given numbers. Step 1, find the prime factors of the given numbers. So ibig sabihin mo gamit ta og prime factorization. So maibaw-an na ninyo niya sa atong example. Step 2, organize them. Ang katong prime factors niya, i-organize na to siya sa table. Number 3, bring down the numbers, both the common and uncommon. May bawaan ninyo niya sa example sa pasabutan na. Step 4, multiply to get the LCM. So maghatagtag example. Suppose you are tasked
to find the LCM of, let's say, 9. So sa gatong step 1, ato daw pangitaon ng iyang prime factors. In other words, mugamit tag prime factorization. Sa may pasabot sa prime factors, pasabot ana is i-factor na to siya in a way nga ang factor niya is mo result siya sa mga number nga walay laing pwede ma-divide kung dili ang 1 o ang iyang sarili lang. For example, sa 4, ang prime factors ana niya kay 2 times 2. Okay, wala na may lain maka-divide aning 2 and 2 kundi ang iyang number lang, ang 1 o ang iyang self lang, which is 1 times 2 lang na siya. So, prime factors na ang tawag ana niya. So, klaro? So, padayon ta sa ato ang given na numbers. So, saan man nato siya pagkuan factor? Atong inani lang, dali lang kay na siya 12. Factor ano niya is 2 times 6, 2 times 3. So sa 12, ang iyang prime factors niya is kini 2 times 3, 16. This is 2 times 8, 2 times 4, 2 times 2. So ang prime factors niya again is kini na dire na area. 9. Sa mga prime factors na niya, this is 3 times 3. So, mo nang iyahang prime factors. Mo nang step 1. Pangitawon na nato ang iyang prime factors. Step 2 is i-organize daw nato na siya sa table. So, maghimo tag table diri na. So, ganun isa. 12, 16, and 9. So again, ang prime factor sa 12 is 2 times 2 times 3. Sa 16, ang pagbutang gani ani niya sa table, itungod na to siya kung nasa kapareha ato siyang itungod para sa aning 16, 2 times 2 times 2 times 2 man siya. So natay duha ka 2 diri, so ibutang na to diya ang 2, and ang isa wala may pareho diri na to siya ibutang, times 2 plus 2. So, muna ang sa 16. Ang sa 9, ang 9 is 3 times 3. So, ang isa ka 3 na siya kapareho, diri na to siya ibutang. Ang isa ka 3, wala naman siya kapareho, diri siya sa pinaka-last. So, muna siya ang pag-plot sa table. Ang next na itong buhaton is ato dong i-bring down daw tong nasa column. So kining 2, kini ibutang nato ni dire 2. Kana tangpo nato 2. Tanan nga nasa column ibutang nato 3, 2, 2, and 3. Tapos, sa pagkuha sa LCM, i-multiply na nato na siya times ana. So, ang LCM LCM is 2 times 2, 4 times 3, 12 times 2, 24 times 2, 48 times 3,
48 times 3. 4, 12, 13, 144. Therefore, ang iyang LCM is 144. Muna siya ang pinakagamay na multiple or number na common sa 12, 16, and 9. So karon mangutana mo unsa may practical application na ni? Unsa man ang asa man ni siya magamit? So magamit ni siya sa daghang mga kuan na siya mga real life na application i-discuss nato na sa next na topic, but today sa iyang application mag-focus ta sa kining LCD sa fraction gani na siya. Ang LCD is murag specialized na siya nga LCM gihapon na siya pero ginagamit lang siya sa pagpangita sa common denominator number. Una siyang LCD. Sa pananglitan tagaan ta og kuan hatag tag example no. Ang LCD, again, ang LCD specialized na siyang LCM or LCM gihapon na siya pero gigamit lang siya as common denominator. So for example no, hatagan ka og kuan subtraction of fraction like 5/18 minus 3/12 na siya. So sa pag-solve ani di ba pangitaon na to ang iyang LCD. Again, ang LCD same na siya sa LCM. So pasabutan na sa pagkuha sa LCD, kuha na to ang least common multiple aning duha ka number 18 and 12. So i-apply na to ang principle sa LCM, ang concept sa LCM. So una, i-factor na to ng 18 para makuha na to ang prime factors niya. That is 2 times 9, 3 times 3. Ang 12, this is 2 times 6, 2 times 3. Tama? So pag ibutang ito na siya sa table, that is equivalent to 18, 12. Sumahin mo na siyang 2 times 3 times 3. Tama? Anong 12? 2 times 2 times 3. Since kining 2 na ikatungod diri na to na siya ibutang. Tapos ang isa ka 2 kay wala siya ikatungod, diri na to siya ibutang sa pinaka-last. Ang isa ka 3 na ikatungod ibutang na to diri. Siya. So mo na ang iyang pag-plot sa table. Ang sunod na tong buhaton is bring down na to siya tanan. Butang diri ang 2. Ibutang diri ang 3. Butang diri ang isa ka 3. Butang diri ang isa ka 2. So kuhaon ang LCM is multiply lang na nimo siya. So 2 times 3, 6 times 3 equals 18 times 2, 36. Therefore, ang iyang LCM
which is gamito na to as LCD, is 36. So balik ta sa example sa mag-subtract og fraction. Butang na to diri ang yang LCD, which is 36. Tama? Another LCD. So karon kuha na ta, proceed na ta sa to ang pag-evaluate sa fraction. So 36 divided by 18 equals 2. Times 5 equals 10. 36 divided 12, 3. Times 3 sa taas, 9. Since minus na siya dire. Therefore, 5 over 18 minus 3 over 12 is equal to 1 over 36. So, nakuha nato na siya kay nagamit ta og LCD, which is na-derive nato na siya sa pagkuha sa LCM, which is 36. So, ana ang application sa isa sa mga application sa LCM, ang pagkuha sa LCD sa fractions. Naa siya yung mga real life na application na ng LCM, which is pwede na ito ma-discuss in the future. So for now, kana lang sa. So that's all for today. And thank you sa pag-spend sa inyong time sa atuang channel, which is Math and Chill. This is once again Kuya Roy, and goodbye for now.